Hi guys, good morning guys. So for today's vlog guys, mga plus at sa to ang naong guys atong skincare. Man ani guys, today ta sa atong gawas kay limpyuhan na to ang mga pupo sa atong mga dugidogs para sayo sa buntag ato ang palibot limpyo na guys. Tanawon. Sayo ko ni mata guys, nakamata ko alas 3 guys kay ako ang mga dugid, ako mga papis naghilak og alas 3 sa kadlawon. Kay nangita og tutoy sa inahan, so ning mata ko guys unya kay alang-alang naman po ditulog guys mo to nga. Salamat sa Ginoo kay nakarosary ko alas 3:30 sa kadlawon. Humaning balik ko kinang higda guys kay mas matulog ko balik. Unya kay kaniya ko ang isa ka dogi nga si Dudong Gamay. Akong cream guys ng pilit. Nanoktok naman po sa mong portahan kay gusto mo gawas dito sa gawas gid guys. Siguro kaihion siya or gusto siya mo pupo. So mintindog na pug ko guys kay ako asya ang ebrihan para makagawas siya. Unya karon kay nagkanan ako sa oras guys alas 4 naman sa kadlawon. Oto naglungag na lang ko guys nan kuan ako ang nilungag ning orange na kay para ay naluto na siya guys. Ning orange na nga ako ang nilungag so naluto na siya. Karon guys kay naluto naman ng kanon so kuan na nang itlog no yung man ako pa nga place kong nawong then adto ta sa gawas kay nang limpyo ta dito og ilabay sa nako ang mga basura guys kay para walay basura magpundo diri sa sulod si dagol ako ang iro nga isa undog-idog kontra kay na niya kung husky di na sila magkasinabot ana nag-apply atong naong guys ana ang akong bugas mo ni nahitabo sa kaning kulang tagtulog way tarong tulog matag kadlaw nang dili nakatulog og balik na ni resulta gibugas na tulora ko bugas pero mawala ra ni siya guys kay dili man ko bugason og naong guys turok ra gyud siguro ni siya kay kanang tay tarong tulog mao ni nagherban kay nanguan lagi sa naw nang apply. So karon matuta sa gawas kay naglabay tag basura. Og kaning ubang basura nato sa kung nga kuan itang labay na nato na. Ara guys. Kaning galon ang kuyog ta guys. Yan ara kadung kay mag-away mo ni bots. Di ko kaulang kay wala ra ba to higot. Na sila yung mga pupo diri guys. Ilang pupo ala. Saan ang ibo? Pupo guys. Di hilabtan na pud ako ang kuan kaning money tree. Ilang nang tripingan na pud akong money tree nila. Di murag kuan na pud ni buong ang akong atsal og hilabtan na pud ni bots. Uy, katunog sa pupo ha. Ang ako ang gabon nga gitanom guys ni Ara, nakuan na siya. Dayon ang katong snake plant, ang akong snake plant gitanom. Ang sa timpinang banana. Maglabay sa taog basura guys. Dili man ilabot ya. Diri na to ni butang ng cellphone. Ay diri day na. Patakalag pangihi batasan. Dari na to ibutang ana okay para klaro. Pilian na to ang malata o di malata guys kay dili man na nila ko ang tipo ni mga malata di malata so mamili ta. Kani mga isda.
ha, payo ha, dili na sige kiat. Awa, di abot, sawa. Oh. Uy, naitain, magkasuot ito sa kain. Uwa. So manata guys, ug labay sa basura, magkuha ta og water guys kay ato ang ibubo sa mga ihi. Ihi dayon unsa pa. Dili na kun ibutang mo ko para dili makuha ng ihi dayon ang ato ang pupo sa mga dugi wagtang. Lagi magamit pa gyud ay ang kuan Taklob ra gyud ay kulang ani. Naong kipabutangan ako sa kong bana og tubig guys para mahibawaan ako dili pa badaot. Ako ra baon ta ning ilabay. Taklob ra di kulang ani di ay. Para ato man taklob anak ko din hugasan din ako na ipuhon. Yang naiagas sa pud hugasan ako Gamit pa di ay siya Kunang hugasan. Magkuan tag water guys. Diara. Magkuha din tag daspan og silhig kay para masilhigan na to ang pupo. Puntag sayo guys mo ni ako ang trabaho. Diri lang sa ni. Kay para makita ta. Ay gilap ti dong ha kay maimpas na itong cellphone dong. Anak.
Hi guys, wait lang. Sumana ta guys og panguan sa mga pupo sa tong doggy dogs. So magkuha na po tag water para sa ilang mga ihi guys sa tuang banwasan para dili bog-an sa atong palibot. Ara guys. Na guys. Akong bot wala na ako gitagad kay kung tagdo na siya guys mugara man na. Kung pasagdaan. Kay akong dudong gamay na po na yung bukbukon. Kung tagdo na siya. Gara man din na. Na mga ihi. Hindi din na. Ngayon lang. Tanan din ako guys kung naabay itlog. Vlog. Nagkuha pa kong serpentina diri sa gawas kay daghan mag serpentina diri. Ang serpentina ako diri sa gawas kay wala na tagad. Ang uban naguwang na. Nya og maguwang mamatay man na sila di ay. Ana to guys kung naabay itlog guys. Diri guys. Ay itlog. Wala pa itlog guys. Kagahapon ato sa adlaw nakakuha kog kuan. Isa ka itlog Bisaya.
Na may kuan diha manok. Aga-agay. Nagtiniilar ko guys eh. No, namatay ng uban akong serpentina guys oh. Ang katuning daan ako nga serpentina. So dirita mangho daghan na pug kinanurok. Dirita mangho kay sayang man ni mga matay ra man ni. Ganitong pangwaon dayon. Dahon. Mga tag dahon. Kani mga dahon. Kay sayang. Namatay raman di pangwaon pang ibton. Para mapuslan. O napatay bago na pong serpentina. O nanurok dagan tayo. Itong alternate. Initon ko na mo ang bayabas. Initon na ko itong bayabas kay mainang pong bayabas. Hugasan na to. Yari sana. Na. Tambok na sa inahan guys. Inyong manang. Okay ra na kay o gusto ko magpaniwang dali raman. Ato ang nagbanatan og sumbat diet dali. Nya daghan man ko diang mga pang-imong nga pang-diet guys manang dili ra kaayo ko duol og manambok ta mo dabo kung tiyan. Kay daghan tagad para pakiyos. Dali raman ta mo siyos guys kay di naman ta mo inom. Nang okay ra di ra ko magul na nambo ko kay dali ra ta maniwang kay wala nang tag bisyo. Undang naman tag tagay. Nya ra ko mobalik og paniwang guys kanang dili na ko mag-travel magsige mag-travel guys mo nang di ko ka focus sa ang diet kay magsige travel. Di ta ka focus sa tuang kuan exercise. Hawa tanawa guys nag-atang di ko pagion. Hawa kay moagi si mami. Hawa sa kay dili ko kay kuan nimo kay wa kay higot. Hawa tay naon. Ay, tambal na ni dali kong ikuan. Hawa tay dudong kamay, hawa. Samok bagod eh. Hawa. Isa na ko pasulon si dudong kamay guys kay buntag sa iyo sa mukhaan kay na siya. Gahagok pang lubot sa banana na ko. Domingo mud karon guys walay trabaho mo nang. Pahawag na siya ron tulog na siya. Iandaman ako siya tambal niya guys. Kay karaon yung gabiin niya humulan daan. Muna yung ginang kagabi nga serpentina guys. Yung kani para yung gabiin na po ni. Na. Taganig benepisyo ang beneficiary ning kuan guys. Serpentina. Gayon. Agoy. Ana mo natuhugas atong plato. Hugawas akong kamot sa pagputol ni sa herbal guys ang akong kuko munang nang kuan siya. Ning lakra ang kuan sa mga herbal. Naputol ang ulo. Ay wala man gud ay mo nang stand mao di ay. Good. Ana. Para maklaro.
Dayon unya dapat guys, maghaling na po kong uling kay inito na ko ang herbal. Diri ako sa uling mag-init guys kay para makatipid ta sa to ang gasol guys kay ngano. Kana mo kong herbal guys. Dali ra na siya madaot kay kuan man gud guys kaning nana siya kahoy sa malunggay mo makadaot sa ihag dali mo una nga. Init-initon gyud na siya guys, initog buntag, initon og gabi. Ana gid guys patay ikuan na magtiyagaan pagtiyagaan na lang gid guys kay tambal lang sa tong kalawasan. Kinahanglan kita mag-maintain ana guys kay para ang kaning mga kuan sa tong kalawasan na milit ng mga asay mga kasakitan diha mga wa. Daw na karon nga idara na ta dali na kay tanong ko ag mga sakit guys gamay ray kuan na. Ano dayon tag mga sakit sa tiyan ba, unsa ba, hilanat ba? Ano ba mga yan na dayon tay kanang pamation sa tong kalawasan pag mag-edad na taog mga 40 kapin. Wala may gipili ng sakit guys kay bisag batang sa mga bata pa sa masakit to naman. Mo nakita mga tiguang mag-amping ta sa tong lawas. Mag-herbal ta kanunay. Dili mo po nahadlok na imo ng herbal guys kay wala man ay side effect. Sana pag pila ka herbal na imong ininom diha. Anya dakit mga alas 6 baka na din ako kay mga dugi. Okay para sa iyo maka-relax. Then human kaming banana na din mga on. Initon sa ang herbal para niya dapit kaon na ila taas mo din itong video. So diri ra tataman guys kay atong video taas gid siya guys. So salamat sa iyong suporta sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. So wala pa naka-subscribe nako guys, subscribe na mo guys para makita niyo ako ang tanan nga mga videos o updating mo sa mga videos. So salamat guys, o thank you so much usab sa inyong pag-follow, like and share og comment sa mo guys. Ayaw mo kalimot og comment sa ko ang Facebook page, Facebook account ug unsa ayaw makita sa mga videos ug kanang mga basher diha ana lang mo pag-bash kay kung basta mabalsan ta mo ha. Then mo to guys, salamat kaayo sa tanan yung suporta amping tanay. Love you, God bless.